Noon sa Maria? Si Dudong Pawex ba? Naminaw ako sa inyo mga sudan. Ikaw, Biti, unsay sudan nimo? Lami kaya akong sudan, Maria. Lechon baboy. Dagway biyang Maria nakadungog sa litson, oh. Ano ang limaan akong dagway lusyo nga? Kabidlian ang lutson. Sumuol na kay nakaunan kasi sige kong kaunan na sa balay. Kaya ba di, Maria? Unsa day sudan mo ron? Pinirito nga isda. Kay kanain yung mga sudan, gibidlian ako anak. Kay permintin ako na makaon. Ha? Unsa, Maria? Unsay perminti nimo makaon? Dili ba? Kanain yung mga gipang istorya nga sudan. Perminti ko makakaon na sa balay. Kay perminti mamalit si Papa. Ah, mao ba di ay? Abi na kog unsa. Tara na, pagtuon makatani ma'am sa playground. Sige na. Sige na, kagi na, Biti. Sayang nga, uy, gipangdala pa dyan nila ilang mga bagda. Lami ba kaya unta to sila og sudan? Pero sige lang, makuha ragyapon ako na inyong mga sudan. Dugay man ang mga bata. Gitukon man ta to nako si Maria nga inigabot sa iya mga classmate panhion diri sa playground. Daan mo si mamo. Ini man gud si Maria ba kay oy magpasiugas tabi. Ay, masanginlan! Para magani man nagtabi. Sige mga bata, ani mo diri sa atubangan kay nako istorya ninyo. Ma'am, unsa day istorya nimo ma'am? Murag kabalo na ko ana ba? Murag ako leader sa sayaw no. Hindi pa gani ka kabalo. Ikaw na no leader, no? Unsa? Ma'am, ako leader, ma'am. Time sa ragon. Manong nagdala mo mong bag? Ma'am, magaling akong ingon sila, ma'am. Ngay pangbili na nga mo ang mga bag niya. Mga gahay mag-ulo, ma'am. Dili maminaw sa kuha. Say gahi gulo. Ingon dito ako sa inyo nga. Gahay, di mo maminaw. Ibalik na inyong mga bag sa classroom o dili na ninyo ibalik, dili ta magsugod. Kini, murag pabor dyan niron sa kuha ron ba? Unsa ka, Maria? Sige mga bata, ibalik na inyong bag sa classroom. Maghihap kog pin ha, kailangan makabalik na mo. Yes, ma'am! 1, 2, 3, 4. Dali kay. Pulo ra ba ang ihap ni ma'am? Hindi, napagayin mo! Maria, dali na! Agay, kasakit! Sakit man ang kaya kong tiyan clear, oy! Nay, pag mag-una na lang ka dito niya, ingna sila nga nag-CR pa ko! Ha? Sa pagdagan siguro nimo ba? Sige, maguna na ko, Maria. Inunan ako si Ma'am. Ma'am, napabilin si Maria, ma'am. Kaya isagitan do siyang tiyan. Masiyar sa daw siya. Grabe gud si Maria ba? Parehas na po ni atong niagi. Dugay na po kay mo balik ma'am. Kanidyong bata ba, daghan kayong alibay. Magsugod na ta ma'am oy, bahalag wala siya. Sige mga bata, magsugod na ta. Aba, ito klaro si Maria oy. Kung asa ni magsugod tag sayaw, ma'am. Diha na magsakit po diyan tiyan. Sa pagdagan siguro to niya, oy. Sige lang, pag-practice lang mo diha. Agay! A few moments later. Pasensya kayo, mama. Sa akong gisakitan kong tiyan, ma'am ba? Ali na diri Maria, diri ka sa tubangan. Yes, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mga bata, paniud to sa mo, kay karong alauna, magbalik tag practice. Yes, ma'am. Bye mga bata! Nung tanaman mo sa kuha? Anong nawala man niya akong sudan? Gihurot pa dyan. Pati akong crispy, hurot pod. Pastilan, parte ba yung gutuma? Akong lechon, asa man? Wala, din nilain pa sangilan Maria ba? Ikaw may naulahi ganina. Bitaw! Basta nagpasakit-sakit na siya tiyan. Pagtarong na dudong pawik sa? Kasi napasakit-sakit. Nawala man gina akong isda nga katunga. Ay, wala na bitaw siya sudan. Ya, pasanginlan pa ko ninyo.
May balaan lang na ako kung kinsay nagkuha sa kong sudan. Isumbong dyan ako sa kong papa. Abi dyan ako, Maria ba? Ikaw nanguha sa mong sudan. Pati po di mong haday, nawala di ay. Pasensya kay Maria ha. Sunod gani, ay mo mapatakag pasangil. Labi na ka dudong pawiks ba? Muli na lang ko mga classmates, sa balay na lang ko mukaon. Maria, muli na ako ikaw. Dali lang ko mukaon, oy. Kay layo man kayo mong balay. Lanlano nang nako niya kong kanon. Sige, bye-bye. So, ana, nanguli ng upat, oh. Mukaon ako. Mukaon ako kay hasta na yung kutuma.